Way laing tumong sa atong pagsigig simba, ang atong pagdebosyon, usa ra gyud tumong, unsa man? Nga maadto tas langit. Lingiyay mong tupad, ing gusto kang malangit. Pangutan ako, no. Nya dili gani siya mulingi sa ato pa gusto na siyang maimpierno. Mao na, mao ra man ginay tumong nganong ni ata dinhi simba, mo serve, nagpari, lektor, sakristan, choir, magmadre, wa gyud laing tumong aron ta malangit. Kay ngano man, unsa man di ay tuas langit, mga igsoon? Unsa may tuwa didto? Kalipay. Kalipay nga way katapusan. Wala nagibisan gamay nga kasakit didto sa langit. Mao nang ganahan kita kay ang tao manggod, matud pa sa mga philosophers, ang inherent longing sa tao mao gyud ang happiness. Happy tanan atong buhaton o dili gyud happy tanan gyud natong buhaton para gyud malipay ta. Mao na langit say atong pangitaon. Kay gusto man tang malipay. Ang pangutana, unsaon pag-adtos langit nga kanang siguro gyud kayo? Kinsa dinhi ang siguro na gyung malangit? Taas ang kamot. Wa sa wa sad mo kiba. Mao na. Unsaon man aron siguro gitang makaadtog langit? Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugngi, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." So ang siguro day kayo makapalangit nato kung maparihas na ta sa usa ka gamayng bata. Tutok pa muna ako. In short, ang langit di ay, ang tag-iyag is langit, mao ang gamayng bata. Ang bata. O kadtong sama sa gamayng bata. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na gusto ka mahimong gamayng bata? Matan ako, no? Pangutan ba? Oh, ang ato ra bang kinaiya, ang kanang gamayng bata, mao gidayoy atong tamayon mo na dire, pagdas mga ginikanan padung ni Hesus sa gamayng bata, agi kasabaan dayon. Sabaan niya, samok ba ninyo, daan ang mga bata. Mga bata, mo na'y atong kanunay kusion, hapakon, yawyawan, bisag unsa nila itong panghingan, tapulan, gahigo, badlungon, way buot, amaw, buang, tunto, dakog kaon, bugo, animal. Sa unsa nila itong panghingan, nya mao ra ba dinay tag-iyas langit? So matag higayon nga atong tamayon ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Matag higayon nga kasab-an nato ang gamayng bata, gisalikway nato ang langit. Ug matag higayon nga kita di na gusto og bata, atong gisalikway ang langit. Kanang magsige ka gamit ana mga pills, mga kondom, magpalaygit, kanang ayudi, labi na ginang abortion, imo nang gisalikway ang langit. Ngi. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, nagsalikway sa langit. Ingna, gusto pa kag bata. Ingna ko no, ingna gusto pa kag bata. Daghan kaayo karon mga batan-on nana siging himo anang tinukhangay, sex to the max, pero di gusto bata. Magminyo ang naas utok, usa ra gyud bata, duha ra gyud bata. May pa kay mo sulti, amo man usang gi-control, Father, di man usa mi gusto magka-baby. Nako, unsa man inyong gibuhat? Giunsa man ninyo pagbuhat, ug di mo gusto magka-baby, nahasubay ka na sa gustos Ginoo o kamo ray gusto-gusto ana? Ana, pangutan na. Kusog kita mo sa likway bata. So ang nindot di ay karon, mangandoy tag bata. Hastang pari, mangandoy bata. Madre, mangandoy bata. Ana, nya unsa man pagpangandoy na mong bata, kaming madre ug pari, higugmao namo ang bata og mosunod mis kinaiyas bata. Ug unsa may kinaiyas bata? Una, way malisya ang huna-huna. Way mga biases ang huna-huna sa usa ka bata. Limpyo ang huna-huna. Gilingay mong tupad ina, limpyo pa na imong huna-huna. Wa kay daghang gidumtan, wa kay daghan dihang gisigihag ingon, "Ah, animal ay animal." Kusog ra ba kay tana? Kakita lang tag tao nga nahubog, ang ato dayon inga anggaan na niya ikakita niya nasa palahubog ay. Kakita lang kag tao nga nang libak, nakadungog kang nang libak na nimo, ikakita nimo sunod na nasa ning libakira ay. Hugaw na kag huna-huna na nakay mga prejudices sa in English kana bang gihusgahan na nimong tao ba? Ana. Mao na ang kuyaw pa gyud, moingon pa gyud niya nasa ning animal ah. Di ba mga tao, animal ra ba? Mao na, mga igsuon, ang kalimpios bata atong sundon. Ug unsaon nato pagsunod? Sama ni San Roque, sama ni Josue sa unang pagbasa, ang pulong, ang sugo sa Ginoo mao gyud sundon. Gipahunat ni Josue ang mga tao, "Mosunod ba mo sa Ginoo?" Sige sa silag sanong sundo namo ang Ginoo. Si San Roque misunod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Biyai ang tanan." Biyai gyud ang tanan. O, nang gibiyaan niya tanan. Bilain niya sang lingi, be. Ang di mo lingi, wa mo sunod sa pulong sa Ginoo. Ing na mo biya na kas tanan. Pangutan na, ing na mo biya na ka. Biya na. Allah. Mao bitaw na nga daghan kayo magpatambag nako, "Padre, tabangi in taon ko, Padre." Ngano man? "Tungod kay masakiton ko karon. Iampo taon ko, Padre, nga maayo ko." Nako, dili ka gustong mubiya aning kinabuhi? "Uy, simba ko, Padre, bata pa in taon ko, Padre." Ano na? Ako gani dinhi, sige kog hangyo, lingkuri ninyo ang unang atubangan nga lingkuranan na wag ni lingkod diri dapita. Diri napugos lang sad sila. Nganong wa man mo molingkod anang unang atubangan, di ka na lingkuranan sa tubangan? Kamong taga diha, wa man ginilingkod nga gibutangan ko naman nagnilir diha. Nganong wa mo molingkod? Tingali. Gusto lang mo nga motago. "Hoy, hoy, hoy, uwaw kayo. Natas tubangan, uwaw kayo." Ikay nagpili sa imong gusto. Ang gusto sa Ginoo, biyain ang imong gusto. Deny yourself. Selfish ra kay ka. Self-centered ra kay ka. Si San Roque dili ingon ana, si Josue dili ingon ana, ang mga santos dili ingon ana, si Maria dili ingon ana. Muna sa sunod, puhon og buhi pa mo diha dapita. Lingkuri na diyang atubangan, mo na unahag lingkod. Nasa uban diha, di mo lingkod. Katungo pa na to butang igniler, di mo lingkod kay sakit ang tuhod, inigluhod, i-consecration. Ni anang gamay kaing kasakit, pagluhod anang sinaw kaing marble, di ka kahimo. Samot na gyud ilansang ka sa krus. Samot na gyud hubuan ka o niya igaid ka sa haligi niya latiguhon. Di jud ka kaagwanta na. Samot na gyud masakit ka samang San Roque nga way ayo-ayo, niya ang iro na lang maoy naghatag niya pagkaon, ug naa ka ng sitwasyon na samot na gyud kang baliban. Baliban ni kanang luhod anang marble kasinaw ana niya. Kadiyot pag yung kaistanan, labi nagpaspasos pari ang pag-consecrate, kadiyot raman na mahuman. Nya hadlok na kaana. Nya magbrunda-brunda dayon. Unsa may meaning anang brunda? Unsa may meaning anang brunda? Tabon lagi. Unsa may meaning ana? Nga dili na ang akong kabubuton, wala na ko'y dungog. Magpaubos ko, musunod ko sa Ginoo. Musunod ko sa kabubutos Ginoo. Di na ko magbuot-buot. Tabunan ko ning akong ulo. Kanang ulo ba? Mao man ni ang atong authority. Tabunan na ginani mo, pasabot wa na kay authority. Mao bitaw na inig kasal ang ulos babae mo'y tabunan. Ngano man kay sa pamilya ang maghimog desisyon ang bana. Mo na ang bana inigbutang sa bilo, dili tabunan ang o kay siya maoy tighimog desisyon. Pero ang mga asawa kasagaran mo'y tighimog desisyon, kasab-an pang bana. Mga buangon mo. Munang perti na hinoong gubutas pamilya. Kay ang bana masuko man sa hinoon, mo adto na lang hinoon sa silingan. Wa daghang kita ba wa masabti. Karon kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa usa ka gamayng bata? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, automatic impierno ha. Thank you. Congratulations, 100%. Kinsa ninyo dinhi karong adlaw mo palit yung slot? Taas ang kamot. Slot ba slot? Oh, ngano wa naman nakaabot og 1/4? Kay nisogo na sa kag ingon, ayaw pa ni Roy, gamay ra ni akong kwarta na. 100 pesos raman atong slot. 100 pesos di gyud ka kahatag ana karong adlaw. Naa man kay 100 diha. Uy, ipalit man ni nakog tambal. Kay may mas importante, ang slot o ang tambal? Ambot lang ninyo. Kamoy hukom ana. Depende na sa imong priority. Ang slot, imo nang tabang o imo nang donasyon para sa simbahan, para sa ang naatay grace para ni sa simbahan sa iyang pagtukod sa kumbinto didto sa San Vicente Ferrer Parish nga wa pa mahumagbayad. Ang kanisang atong PPSC para sad ni sa simbahan dinhi sa parokya ni Santiago Apostol dinis Compostela para nining atong ongoing nga mga repairs. Gabi perting kusugas uwan, nagbaha na sa ditong kusina o ang sala o uban pang lugar kay perting tua. Mao na ang una atong buhaton karon, ighuman aning atong budiga-budiga diri para mahabwa na dihang mga na nagpunsisok diha nga mga wa kayo dili angayan diha. Ato nang reperon usa ang mga atop. Nya na siningon ako, "Pader, ay nala nigrepera ang atop kay huyang na nig kaning kaning beam ani malusno ra gyapon ni pader." Nako nya magtukod tag bag-o o mag imo mo palit og slot. Asa man nimo pahigdaon ug di na reperon, magtukod tag bag-o. Lisod magitag pa-repair aning atong bangko kay hinay kay halin ang slot. Ay, magila sila sila. May pala na, gamay ra nagastong atop, atong reperon. Ako heman ani ang beam nga kuan sa kani pader. Kani kuyaw kay nig malusno. Anad ba mi anas bukid god? Kana bitang imong bahay nga maghiyak-hiyak na. Akuha din mi guod. Paslak din dito. Gitawag nagtuko. Tuko ba? Tukhan. Ato lang ang tukhan diya aron dili na malusno. Total malusno, ari ra magyapon padung siyuta. Nya nga ako ra bang kwarto mo gitudlo kana pa dire kana kana. Mag-uyong-uyong na na pa dire, kuyaw kay na malusno. Tan ako, ako tungod man na sa akong higdaan. Sige lang. Pero ayohon sa natong atop oy kay Diyos magsigig to luoy kistanan. Mao na pamalit mog slot. Ang simbahan usara na siningon ako, "Pader, unfair man na nga magsige mig palit anang grace kay para man na ibayad ngadto sa imong utang dito sa pagtukod sa San Vicente. Unfair na sa Compostela nga mobayad dito sa San Vicente." Sakto ba dili? Kusga. Bot lang ninyo. Dili. Nga naman, ang simbahan usa ra man. Usa ra man kalawas ni Kristo ang simbahan. Sa ato pa diay, kung ang akong tuong kamot mutambal sa samad sa ako, ay man akong tuo di ara. Akong tuong kamot mutambal sa samad sa akong wang kamot, unfair diay na. Kinahanglan ang ako ra yung wang kamot may magtambal-tambal niya. Dili na lang gini maningkamot og kuha og tambal para ihidhi diri. Imo na kay imo man ang samad. Ningon si Kristo, usara ang simbahan. Matud pang San Pablo, ang lawas ni Kristo o ang simbahan murag lawas ni Kristo nga adunay daghang bahin. Mao bitaw nga sa didto pa ko sa San Vicente Liloan, nag-project ta didto, pero nitabang sa tasalaing mga parokya o sa mga panginahanglanon sa Archdiocese, even outside sa atong Archdiocese. Naka-raise ta didto 346 million sa akong 6 years nga pag-atiman didto. Mga 20% or 15% ra ang na-contribute sa taga-Liloan gyud. Niining 346 million, ang mga 80 to 85% nagikan sa lain-laing katauhan sa tibuok kalibutan. Gitawag na kog online parishioners, apil pang taga Compostela adtong panahona. Kamoy akong online parishioners, nitabang sa moog hatag didto. Nya kaning ako mga online parishioners, kamong ako mga online parishioners, gasunod man lang gyapon mo nako karon ug nagsunod pa mo. Nya ang taga Liloan, San Vicente Liloan nga parokya, sa una ako silang territorial parishioners. Karon online parishioners na sad nako sila. Kamo sa una dinhi sa Compostela, ako sad mong online parishioners. Ambot og gidimalas ba mo or naswertihan ba mo, nahimo na ta morong territorial parishioners. Kung mo contribute ang tanan niining akong slot-slot, kamong tanan nga mo contribute ani, gamito ni nato para sa simbahan. Why alkansi? Why unfair? Kay usara ang simbahan. Gani sa atong profession of faith, unsa may ito gisulti, "Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan." Usa. Wa mingon mituo ko sa 50 ka buok simbahan. Usa ra. One Holy Catholic Apostolic Church. No, na siya. So kinsa ninyo dihay moingon unfair nga nagdada ko dinhi og utang gikan sa San Vicente, di ayaw nagtuho eh. Impernohono na kay wa na sa kaila kinsa si Kristo. Sunan atong didto pata sa San Vicente, kamong taga San Vicente, pinangga magid tayo tamo. Unsay atong gibuhat diha? Mag-raise tag funds, gitabang nato sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima, mga 45 million atong na-raise. Nag-thanksgiving ang Archdiocese sa Sugbo para sa pagka-venerable ni Chupilo Camomot, Santo Sono nato nga obispo. Nag-thanksgiving, nag-raise at atong funds, mga 7 million ang atong na-raise para ato. Di man to sa San Vicente. Naghimo og National Retreat of Priests. Di sa gyapon to ato, Archdiocesan sa to, naka-raise po ta atong mga 7 million. Kita'y gipatabang. Sa magilabot na to atong nga man San Vicente. Pero tungod kay ang simbahan usara man, magtinabangay ta. Kining akong slot-slot para ni natong tanan. Pero unsaon man pagpalit og slot? Unsaon man? Kay sakyan ra ba sa nis mga scammers? Unsaon pagpalit? Una, dinhi mo palit sa Compostela Parish. Anha mo sa atong opisina palit or diha anang ikasandi ugma, anha diha sa gawas ay naay mga lamisa diha para sa slot, diha mo palit aron di masaad sa scammer. Ug adto mo sa San Vicente nga parokya kada Domingo, ananghid na ko pari didto, kada Domingo do na siya mamaligyag slot didto para gyapon sa grace. Didto mo palit. Nya ayaw mo palit og slot didto sa opisina sa San Vicente Ferrer Parish. Ngano man? Kay ang inyong ibutang sa opisina para na sa project nila didto sa San Vicente Ferrer Parish nga i-initiate sa bag-ong pari. Kining bayrono nato nga 70 million nga karon nahimo ng 66 million na lang, ni us-us na, dili na ni tulubagon sa pari nga na-assign sa San Vicente Ferrer Parish. Ako ning tulubagon, ato ning tulubagon, kamong gusto mo suporta nako. Lingay mong tupad. Na klaro na? Na klaro? Kung kamo mo suporta sa akong pagkapari o sa akong ministry dinhi sa parokya sa Santiago de Compostela, suportahin ninyo akong tanang slots. O kamo sang taga San Vicente o dili taga San Vicente, kamong nakatagamtam sa tabang nako, kamong mga debote sa Kapilinya di Fatima, kamong mga parokya nga natabangan nato, taga Garing, taga Lawaan, taga Manghilaw, taga San Fernando Re proper, ato ning pamuybuyon, adi bitay wa kong mamuyboy. Kanang ato ning panghisgutan kay basig gatuo mo nga ga-concentrate ra gid ta, ga-iyahay ra gid ta. Daghan tag mga parokyang ipangtabangan, apil pas taga Masbate, taga Leyte, taga Mindanao, taga Capiz, daghan tag ipangtabangan nga mga parokya. Hala, palit mog slot. Kay padayon tang mutabang sa simbahan, dili kay mag-iyahay. Pero ang atong paagi dinhi, slot-slot. Naa gani mag-raise og funds para kunuhay ibayad aning atong mga obligasyon, pero dili pinaagig slot, ayaw mo hatag ana, ila sad ng fundraising. Ayaw nag i-connect na rin ako. Kay nga akong style, slot-slot ra gid ni. Nabi tay niingon ako, "Father, na ako'y kailang dakong kompanya. Mo-donate sila sa imong project, pero ila lang ipa-announce ang ilang kompanya." Nako, dili ko. Ipalit lang nag-slot. So, anugon kay ni Father. Dako ra ba kay ni? Nako, ipalit og slot. Siya unya, nako, di nako i-announce. Slot ra. Og magpa-announce na siya, ay na lang nagpapalit ta eh. Wa tay announcement dinhi og kinsay ngan, slot ra. Kay nga naman, gustos Ginoo unsay ihatag sa atong tuong kamot, dili mahibaw-an sa wang kamot. Pero ato nang gi-record tanan. Kadtong interesado o nagduda, pwede ninyo i-trace sa atong record kay naman tay accounting records. Kuhaon gyapon ang inyong ngan, ang donors, pero inig resulta diri, inig announce, why ngan, why publicity. Mao nay atong style for 6 years. It has been very effective, and until I end my active ministry sa pagkapari, ako nang padayonon. O kadtong mga mahigugmaong muhatag, mas malipay gina sila muhatag nga dili i-announce ang ilangan. So sunda kining atong mga official nga pamaagis paghatag og slot. Kung dili mo kaanhi dinis Compostela, ideposito nining atong bank accounts, tan-awa dinis atong screen, o kaha ipadala sa atong GCash, pero ang akong GCash karon close pa, next month pa ni ma-open sad, or ipadala sa Kwarta Padala nga sa atong mga official contact persons. Ayaw sa mong pada basta-basta sa akongan o kaha sa laing mga ngan na atong gipakita karon sa atong screen.